Mayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan mga kaigsuunan. Ani anasab kita sa atong takna sa pagtuon. Og niining taknaa, akong ikalipay sa pagpaila-ila kaninyo kining atong mga kaubanan sa ato ang pagtuon niining buntaga. Si Pastor Jimenez ang ato ang Stewardship Director og si Ma'am Pinky ang ato ang Women's Ministries Director sa atong union. Sa dili pa kita magpadayon mga kaigsuunan, atong hangyoon si Ma'am Pinky sa pagampo. O Diyos na mga gamahanan, tagiya sa mga kinabuhi, maglalalang sa tanang butang, kanimo among ihatag ang pagdaig ug paghimaya sa imong hamilingalan. O Diyos sa kanunay, kami naghangyo kanimo, nga kining takna sa pagtuon mahimong usa ka epektibong galamiton. Yes, Dili lang sa pagtuon sa imong pulong kundi dili sa imong pagtuo diha kanimo samtang naglawig ang kapanahonan. Daghang salamat o Dios sa imong saad nga ikaw magatubag pinaagi sa imong balang espiritu nga magalamdag sa among mga hunahon nagkasing-kasing. Hinapon ta nga ikaw magapanalangin sa tanan namong mga kaigsuonan nga nagahimo og makugihon sa pagpamati nining takna sa pagtuon kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dagan salamat Ma'am Pinky sa maong pagampo og atong i-welcome ang atong mga televiewers, ang ato ang mga nagapaminaw diha sa atong mga Hope Radio sa nagkadaiyang adapit dinhi sa Mindanao. O gaso tab i-welcome sa ato ang pagtuon ang atong mga regular nga nagasubaybay niining atong takna sa pagtuon sa internet, sa ilahang mga television sa Channel 33 sa GSAT. Welcome kamo mga kaigsuunan. Og niining sa dili pa kita magapadayon, atong tagaan og pagtagad alang sa atong pagpanimbaya sa ato ang mga tigpaminaw o tigsubaybay niining atong tastak na sa pag-utuon. Unahon nato ang ato ang muse si Ma'am Pinky. Akong kalipay ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nianging adlaw nga ipapahulay dito kami nakahimo sa pagsimba sa Bulacau, Cebu. Og daghang mga kaigsuonan nagpadayag sa ilang kasibot sa pagpamati kanunay sining takna sa pagtuon. Maayong adlaw ipapahulay kaninyo tanan diha mga kaigsuonan. Dili lang nako nganlan ang tagsa-tagsa kay daghan man mo basta kay diha sa Bulacau katong akong namit adtong aging Sabado. Okay, Pastor Jimenez. Sa makausapa, mayong buntag usab sa adlaw ipapahulay sa atong mga kapaglaom, atong mga kaigsuonan sa kaumhan dinhi sa North Central Mindanao Conference. Mingaw kay ninyo busa nining atong takna sa pagtuon, ato gyud madiskusan kaning tanan nga mga butang busa amo mong abi-abi ayaw gyud ninyo pakyasa. Padayon na ang inyong pagsubaybay sa inyong mga gadget aron inyong masunod ug ato dayon maaplikar ug atong matudlo pod sa tuang mga klase sa diha nga kita magatudlo sa tong diksyon. Bisan pa didto sa kaumhan sa Western Mindanao Conference. Ako pod gi kamingawan ang matag-usan ninyo sa kanhing mga panahon nagauban ta diha og may mga schedule nako nga mabisita dinha sa atoang kaumhan sa Western Mindanao Conference aron makahibalag sa makausapa sa atong mga minahal nga mga kaigsuonan nga matinumanon og labaw tanan nagalahutay gyud sa atoang pagpangalagad sa atoang Ginoo. Okay, so atong ipadayon sa pagpanimbaya sa ato ang mga kaigsuonan kaning atong mga kaigsuonan sa CPM sa Zamboanga Peninsula Mission sa tibok nga kaumhan sa CPM, atong mga kaigsuonan dinhi sa North Central Mindanao Conference, sa ato ang mga kaigsuonan sa Davao Mission o sa Southern Mindanao Mission. Nga kini nga mga kaigsuonan nagtuo kami og nagapasalamat nga kamo nagapadayon sa pagsubaybay, pagpaminaw o pagtan-aw niining atong takna sa pagtuon. Labi na sa mga kaigsuonan, gusto na ko i-mention sa special way. Atong mga kaigsuonan dito sa Sarangani Province, sa Kiamba, ang mga Armelo, Gracia o Piquero family. Mga kaigsuonan, happy Sabat diha kaninyo. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Karon sa ato ang pagtuon mga kaigsuonan, sa dili pa nato padayon pagtuki niining atong leksyon. Gusto na ko ipahinumdum kanato mga kaigsuonan nga
ang atoang mission statement sa atong iglesia. Kay ngano nga gatuon man ta sa atoang leksyon matag adlaw igpapahulay or matag simana, matag adlaw. Tungod kay gusto nato matuman ang atong mission statement nga nagaingon, preparing people for heaven by loving, teaching, and training them to work for Jesus. So sa atong pagtuon sa atong leksyon mga kaigsunan, mao ang atong pag-andam sa atong kaugalingon, atong mga kabahin sa atong panimalay, kabahin sa ato ang mga higala o sa tibuok komunidad. So karon mga kaigsunan, magapadayon kita sa pagtuon sa atong leksyon. Ang atong leksyon giuluhan kini og God and Mammon. Or in other words, ang Dios o ang mga material nga mga butang nga gitugyan dinhi kanato. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang atong leksyon naghisgot sa tulo ka butang, mao ni atong tukion karong buntaga nga makalangkob na ni sa tanan nga mga tema nga naa sa ato ang leksyon niini nga simana. Who is God? Kinsa ang Ginoo? Og unsa may ang gibuhat nganhi kanato? Og unsa may mga relasyon nato sa mga butang nga gibuhat sa Dios alang sa mga katawhan. Kini maglangkob kini may tungod kang Kristo nga atong maglalalang, maglangkob kini kang Kristo nga anak sa tawog, anak sa Dios, maglangkob kini kang Kristo nga atong manluluwas ug maglangkob kini sa ato ang pagkatinugyanan sa mga butang nga iya sa Dios. Karon natong tanawon mga kaigsuunan. Una sa tanan, kinsa man gyud ang Dios sa inyuhang pananaw? Sa ato nang nahibaw-an, ang Dios mao ang atong maglalalang, ang nagbuhat sa tanang butang, o siya gyud ang walay kinutuban ug walay sinugdanan nga Dios. So, mao ni atong maglalalang. Moingon ganita maglalalang. When in terms sa ato ang mga material thing, ato ning pangminawan ang tingog sa atong stewardship director kay iya man gyud ni siyang expertise ni. Kaniman Pastor Ray, ang ato manggod nga tibuk-an sa leksyon nga niya quarter nagisgot manggod ni og pagkapinilan. Pagkapinilan. Motibo sa atong kasing-kasing. Unya niini nga punto ang una gyud nga butang ato gyud batnan sa atong kaugalingon. Ato gyud dawaton nga si Kristo ingon nga atong magbubuhat og ang tanang butang nga iyang gibuhat sa ato pa siya pod ang tag-iya ana. Unya ato ni masabtan kung ato gining kinabuhian sa tuang kaugalingon ingon nga kita usa sa iyang mga binuhat nga kita mismo dili pod ato sa tuang kaugalingon iya hagyapon siya gyapon utag-iya nato ato dayon din hang mapasunod nga kung ato ning gidawat og gikinabuhian ato dayong mahimo ang atong katungdanan ngadto sa atong magbubuhat. Ug mao na gusto gyud si Ginoo nga ipasantop ni sa tawo nga tanang butang sa kalibutan wala na mahimugso nga naay mga o sama sa teoriya sa uban nga nahimugso na gikan sa ang tawo gikan kuno sa kanini ang liki sa kawayan o usa pang mapagtulunan sa uban pero ang Biblia kay mao man ni ang pulong sa Ginoo diha gid nato ibase ang atong pagtuon may tungod niini nga mga butang kung kinsa gid siya ug ngano nga kaning mga butang nga iyang gibuhat unsa puy tuyo sa Ginoo. Bitaw. Nang karon pastor at ato ning basahon sa ang ang atong opening text na to. Okay. Mo relate man dayon ni sa ang pulong Dios God murag lawom kay na siya kay murag Broad na siya. daghang kaayo siya pa-involve ang Trinity. Sige. Tungod niini Philippians 2 versikulo 9 paingon sa 11. Tungod niini usab gibayaw siya sa Dios, si Jesus ni. Sa kahitasan o gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanan nga mga ngalan. Aron nga tungod sa ngalan Hesus ang tanang tuhod mga piko. Sa mga butang sa langit o sa mga butang sa yuta. Og sa mga butang sa ilalom sa yuta. Og aron ang tanang dila managsugid nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. So, salamat Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang key text, sa ato ang leksyon karong simanaha.
gusto na ko i-connect dayon dito kani bitaw ingon nga gibayaw si Kristo. Nga ang tanan nga mga tuhod all knee shall bow. Kay kung atong tanawon ang atong leksyon mga kaigsuonan, ingon pa sa ato ang leksyon, ang katawhan, humankind was designed for worship. That worship may be directed toward self, toward created things, or toward the Creator. So ang tao gibuhat sa Dios aron musimba. Musimba. Apan ang tao pwede siyang musimba kining pulong nga musimba. Pwede niya simbahon ang iyang kaugalingon, pwede niya simbahon ang mga butang nga gibuhat sa Dios, pwede niya simbahon ang Dios. Apan ang kining ikatulo, simbahon ang Dios, mo ni pinakalabing maayo. Mao nang hinungdan nga gibayaw na si Kristo. Aron ang tanang tuhod muluhod ngadto kaniya, in other words, musimba ngadto kaniya. Ingon pa niya dinhi, humans were created for worship. This impulse is satisfactorily met when worship is directed toward God rather than toward anything He created. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, no, mahimo lang tang magmalipayon sa atong pagsimba kung ang atong gisimba ang tinuod nga Dios ang naglalang sa tanang butang. So makita pud nato dinhi na po sa ka idea sa mga uban mga tao ngayon nila nga kung tanawon daw nato ang balaang kasulatan kani bitaw mga naa sa daan tugon. Halos tanan nga mga heroes nga naa diha puros man mga dato. Pero dinhi sa bag-ong tugon katong mga tinon-an ni Kristo puros man ang mga pobre. So ingon nila nga sa to padili magkahiuyon aning daan og bag-o kay ang mga katawhan sa Dios sa una dato karon dinhi sa bag-ong tuon mga pobre man ni. Usa man ni ato ang Sa atong panahon pud karon daghan dato. Sa atong panahon karon daghan pug dato daghan pug pobre. So ingon sa uban usa kahay unifying message niini nga kahimtang sa atong kinabuhi. Pastore, mabuto na ang giingon niya sa itong leksyon sa uluhan lang daan. God or Mammon. Ato pa, kung ang Ginoo mo imuhang simbahon, siya gi imong pilion. Kadi man gud pwede nga imuhang dublihon. Pero ang nakapurki magud dinhi sa tua, kadi bitaw nga punto niya sa kalibutan nga naawon ta ang matuod nga Dios gibayaw na siya. Nga iyang tuyo tanang tuhod dapat tanang tao mo hangad gyud sa iya, musimba. Naa magud poy Dios. Mo man na ay tinuod nga Dios, naa man poy fake nga Dios. Kani ang pod ni amagud naa man pod dinhi ang piki. For example ka, mo man na nga ang tao usahay ma-divert iyang panglantaw. Imbes unta to na iyahang pagtutok sa tinuod nga Dios, naa man pod dinhi magpakita nga muhaylo pod sa iya. Muna nga ang atong leksyon gigiyahan gid tani nga kun ato gid siyang ilhon, kun usa gid ta nga miila niya nga magbubuhat, wa gid ta laing unahon. Muna sa miagi nga mga leksyon nato, ingon sa didto, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kay kanang tanan idugang ra gid niya. Ang mamon o ang mga butang pakapindra na sa Ginoo basta unahon nato pag-ila og pagsimba siya. Tama mo imong giingon nga ang tao gibuhat aron musimba. Pero dili unta siya musimba sa binuhat. Usa sama niya nga tao kay binuhat ra pud siya. Ang directive unta siya Ginoo, unahon simbahon siya nga magbubuhat. Kung miilata nga siya tinuod nga Dios nga ato ang gialagaran. Pero napoy mga tao karon nga kuan. Wingon sila musimba na lang ko, musimba ko sa Ginoo kung naanay akong kinahanglan mangitas ako kay wa pa mangipagkaon anya ko musimba. Mo nang ang uban nga adili sa ko moadtong simbahan kay mo trabaho sa ko kay wa pa mi makaon. Okay. Sabi Nakuha na ko ang iyong punto, Pastor, no? Nga, ang Ginoo, nagbuhat sa tanang butang. Gibuhat niya ang tao purposely because of His love and our response is to serve Him. Pareha nga naghimo ta og hangir para butangan sa sanina. So, gihimo ang tao para nga mobalo sa Ginoo sa pag-alagad. Okay. So, pagkahuman sa dihang gihimo sa Ginoo, sa ako ning ako bang overview ba nga pagsabot, no, nga kung naatay strong foundation nga nag-ilag kita sa Ginoo nga maogyoy tinubdan sa tanan, so ang atong focus sa atong tinanawan Ginoo gyud, di ba? So ang Ginoo naghimo sa mga tanang butang apilta.
So, ang problema karon kay example, gihimo man gyud sa Ginoong adlaw. Ang uban nato nag-ila naman noon sa adlaw nga mas powerful sa tanang butang kay mo ni siyang source of living things. Diba? Makahatag og Oh, kinabuhi. kinabuhi. Hangtod ning abot na ta dire sa ground, mga suba, gisimba na, ana. So, kining mga butanga, apil ang mga material nga butang. So, nakita nako kung ang atong focus sa atong giilang nga Dios, alang-alang ba, anang di ra kaabot sa ibabaw, anhigid masangit sa ubang mga butang nga Mga butang. gihimo sa Ginoo, no? So, kung ang atong focus mao gyud ang Ginoo nga tinubdan sa tanang butang, which is possible if we have strong faith in Him, no? Kaya kung alang-alang atong pagtuo sa Ginoo, masangit gyud ta sa mga butang nga atong makita. Kaya ang Ginoo di man nato makita kay dalabuhan man siya aning mga butang nga naa sa aning atong mga palibot. So, nakita nako nga kung ang usa ka tawo dili siya manggialamon aning mga butanga. Hayan nga ang iyang pagtagad, ang iyang atensyon mao anang mga butang nga hinimo ra sa Ginoo nga angay unta niya hatagan sa taas nga pagsimba. So kung atong tanawon mga kaigsuonan no, tama nang gisulti ni Ma'am Pinky nga kung dili nato tagaan og pagtagad. Insakto nga pagtagad. Gikinahanglan nga makailag yun ta kung kinsa ang Ginoo. Kay kung in other way kung dili nato mailhan sa tama nga perspective kung kinsa ang Ginoo, mabalhin yun nato ang ato ang pagsimba sa mga butang. Kay kining pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, ingon pa sa atong leksyon, serving God and serving money are mutually exclusive action sa tao. So gikinahanglan ta ani dinhi gitagaan man ta og kagawasan nga mupili. So anaa ka nato kung kinsay atong pilion. Ingon pa niya dinhi, we have to make a choice. And the longer we hesitate, makes excuses, or procrastinate, the stronger the hold that money and the love of money will exert on our souls. So kung dili nato unahon, ilhon una ang Ginoo. Unya dayon atong himuon ang desisyon nga atong simbahon ang Dios. Kung ato nang i-delay, unya na kung makaplastar ng akong mga anak, unya na kung makabayad na ko sa ako ang Unya na utang, kung makaretire na ko. unya na kung makaretire ko, ay hapa ko mualagad sa Ginoo. Ingon sa atong leksyon, the more we delay, mas lalom ang iyahang dulot sa ato ang kasing-kasing ug kinabuhi nga dili gyud ta mualagad diha sa Ginoo. Ug di gyud ta muila sa Dios nga mo'y naglalalak. Maglalak. Ya, hangtod pastor nga sa dihaan na ang imuhang gidili ang imuhang pagdawat niya o pag-ila niya, dili nagigah noon makaalagad sa iya. Mitaw kay Mao man ang may tabo gid kaysa ato kay sa ako nang giingon naa ang Ginoo nga tinuod nga magbubuhat, naa man po dinhi ang kanini ang nagpagino-Ginoo. O usahay mo man makit-an sa tawo. Muna nga dili lang igo nga ilhon nato siya, ingon nga magbubuhat atong Ginoo, ingon nga siya Dios, gani ato pud siyang dawaton aron gyud masunod nato ang pagkinabuhi sama niya sa atong leksyon. Human nato siya giila nga Dios, ilhon po nato siya nga nagpakatao, anak sa Dios. tao o anak sa Dios nga nagpakatao. O sa ingon ana mo na iya mo gisaysay kay ang gusto mo gud sa Ginoo nga dili na gid ta makapangatarungan kay maingon ta tawo ra magud ko. Amo na iya po nang gi-experiensyahan para gyud nga dili gyud ta makaingon nga di na to mahimo kay tawo ra ta. Kay siya mismo iya na nga kinabuhian para ang tao sayon kayo ang pagdawat ug pagsunod niya. So Jesus is the perfect example. Ug unsa iyang gidatudlo, iya nang gikinabuhian. mao. So sa dili pa ta moadto kang Jesus as the Son of God and the Son of Man. Gusto na ko tanawon nato aning siyambingay nga gihatag ni Kristo. Yes, May tungod ni siya sa pagpili. Pagpili. Pagpili kung kinsay atong angay nga simbahon, angay sa ligan ug atong alagaran. Ato daw hangyoon, Ma'am Pinky, basi pwede nimo ni basahon ang ato ang kaning sambingay bitaw sa kining batan-on nga dato. Makit-an kini mga kaigsunan sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16. Magsugod sa bersikulo 16. Tanaw na tog unsay gisulti dinhi
tingaling kadaghanan kanato mga kaigsunan na sinati naman ta ani. Mateo, no? Pero ato ra gyud tan-awon Sa kadali lang Ha? usa kay Matthew, nga ang dunay usa ka batan-on samtang iyang gipangita ang maong binisaya nga teksto, dunay usa kini nga batan-on nga niduol diha kang Kristo nga nagingon magtutudlo unsa may angay nakong buhaton aron maangkon nako ang kinabuhi nga walay katapusan. O niya si Kristo niingon kaniya, tumana ang mga sugo. Nya ingon po niya nga nagpilosopo po ang batanon. Ginoo, unsa man ang mga sugo? Ingon ni Kristo, tahuray mong ginikanan, dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magbakak. Tanan iyang gisulti gikan sa ikalimahang tud sa ikanapulo ka sugo. So, ingon sa maong batanon, ingon niya nga, huy, gikan pa sa akong pagkabata, natuman naman ako na. Unsa pa may akong kulang? Ang sa gisulti ni Kristo, ingon siya nga, pauli sa inyong balay, baligya imong mga butang, dayon ihatag ngadto sa mga kabus. di na lang nako basahon kay maayo Na, man ang mayo pagka-relate. Okay, pagka dungog sa maong batanon, sa maong sugo ni Kristo nga muuli unya baligya ang butang unya ihatag sa mga kabus, nagmasulubon ang maong batanon. So kung atong tanawon mga kaigsuunan, Pastor Jimenez, Ma'am Pinky, ato daw tagaan og reflection nato ani sa inyong hunahuna in relation sa pagsimba o pagpili sa pag-alagad diha sa Dios. O sa inyo hang ikasulti ani. Ang batanon manggod Pastore, Ma'am Pinky, dili lang kay batanon siya nga angayan unta gid siya nga magunahuna o iyahag yung unahon ng Ginoo. Dato manggod pud siya. Kapito na ingon batanon niya, dato kompleto siya. So Bitaw. ang Ginoo ako ang nakita ni sa akong leksyon. Sa ako ang pagpamalandong ani. Nakailan na siya kag Ginoong Hesus kay pagduol na dito ingon man siya nga magtutudlo unsa may anak kong buhaton sa to pa iyan ang gidawat si Kristo. Mao. Pero sa iyang kasing-kasing kay ang Ginoo ingon niya si Dios gamahanan nakita po niya na sa iyahang mga butang nga naa sa mao nga dato mao nay nahimong babag nga ang iyahang pag ila kang Ginoong Hesus 50-50 ra ba dili gid 100% kay naa man po dito sa pikas nga naagud siya kabtangan muna nga pag-ingon niya nga gibantayan niya ang mga sugo gi-enumerate sa Ginoo ang 5 to 10 kay mao mo tayo wala sa iyaha sa nakita ni Ginoong Hesus. Muna pag-ingon sa Ginoo, lakaw ibaligya imong kabtangan ihatag sa mga kabos sa ato sa mga teksto nga naa sa mao nga kapitulo ni uli siya unya nagmasulubon. In other words, nakita sa Ginoo nga dili hingpit ang iyang pag-ila kang Ginoong Hesus nga magbubuhat maoy maghatag kung ang mga butang iyang nabatnan, iyang giilang ang Ginoo mo'y tag-iya, dili gyud dato mahimong babag sa iyang relasyon sa Ginoo. Mao. Sa ato pa pastor, ang kaning mga kasuguan nga gimension ni Ginoong Hesus, dayag na lang kaayo nga mao ni ang mga loopholes, ang iyang mga lapses sa iyang kinabuhi nga wala niya mahimo bisan pag nag-ingon siya nga nahigugma siya sa Ginoo. Oh, kay kulang man ang iyang gugma sa sikatawo kay pinagi siyang pagkadato murag more on hoarding siya nga wala ka sa simpatiya when it comes to humanitarian work. Ministry. Ministry ng ministeryo sa uban. So mga kaigsuonan dako kay tag leksyon nga makuha ani ba kay ang giingon ni Pastor Jimenez nga 50-50 ang atong pag-alagad mahitabo ba gini sa ato nga matinumanon ta, magsimba ta sa adlong igpapahulay, nagtahod ta, di ta mamalikas, kanang upat ka kasuguan, o apil ang ikalima, nga magtahod sa ginikanan, pero naatay tendensya nga moingon ta nga, matinumanon naman ko sa Ginoo, asag nilang gud ang uban, kaya nga nung nagwa sila maning kamot, so di na nako katungdanan ang pagtabang sa uban. Tabang lang, gabay lang. Mura og dili kinasing-kasing pagtabang kay ginagmay raman. Mo na nga kung atong tanawon mga kaigsuonan no, kining sa batanon nakita ni Kristo nga ang maong pagsalig sa batanon naa sa iyahang kabtangan. Ug gisulayan gyud ni Kristo ang maong pagsalig. Kay ingon niya nga kuhaan ang imong gisaligan nganhilang kasalig nako. Ingon sa batanon siyang kaugalingon na Sao dili na na lang. mahimo. Kay ngano man makita nato din hingang iyahang gitagaan og labaw nga gisaligan sa iyahang kinabuhi mao iyahang material Kabtangan. nga butang. Nahimong puli ang material nga butang sa iyahang
Ginoo. Mas dako iyang pagsalig sa material nga butang kaysa Ginoo nga nagbuhat sa maong material nga mga butang. Mga kaigsuunan, lami kaayo ning ato ang diskusyon apan ayaw mo hawa sa inyohang mga telebisyon, sa inyohang pagpaminaw kay moanha ta lang sa gagamay sa ato ang break uban nga mga pahinumdom ato sang paminawan ay hanato ipadayon ang atong pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga kaigsuunan sa atong pagtuon, sa ato ang leksyon. Lami kayong atong diskusyon kaganiha may tungod sa ato ang batan-on nga dato. O karon atong ipadayon mga kaigsuunan, nakit-an nato nga ang maong sugilanon ni Kristo naghatag og leksyon kanato nga ang atong pagsalig dili sa bisan unsang butang niining yutaa. Diha ragyod sa Ginoo ang atong saligan. Kay kung unsang atong pagkinahanglan, ingon pa sa Matthew 6:33, kung unahon natong pagpangita sa Ginoo ug ang iyahang gingharian ug pagkamatarong, ang tanan natong pagkinahanglan, wa ginay problema ihatag na sa Ginoo. Galing lang kinahanglan ta mo salig niya. Mao na nga ang Malakias nagingon, sulayi ako ninyo karon. Ang problema usahay na hadlok ta mo sulay sa Ginoo nga naghatag na tanato tanan, gisuplayan ta niya tanan, atong kinabuhi ihatag, nahadlok na noon ta mo sulay niya nga siya man ang atong Ginoo. So, karon ipadayon nato, Ma'am Pinky. Karon pastor, may pangutana kay mo gini kasagaran nga nagakahitabo sa atong kapanahonan karon. Kung makadawat bitaw sila sa mensahe sa Ginoo, unya mo decide silang mag-alagad, magpabautismo. Ang number one gyud nga drawback, dili magdugay muundang na sa pag-alagad tungod sa mga kabalaka ning yutaa. Unsaon man nato sa pagtudlo o unsaon man nato pag develop sa dugang pagsalig sa Ginoo aron mulabaw gyud ang atong pagsalig diha sa Ginoo kay sumala sa kasagaran ang ato gong kabalaka nga makulob atong kaldero kung motarba mosimbatag Sabado mawad-an tag trabaho, di ta kapahuman sa eskwela, murag ang atong tinan-awan ba taman ra gyud aning yutaa. Unsaon man nato nga mutambok o mulambo ang atong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Okay. Nindot kayo ang pangutana ni Ma'am Pinky, no? Nga usahay sa atong pagkatawhanon di man kalikyan mo abot man gina. So kana nga mga butang sa dili ko mahinumdum ko sa kanini ang stewardship director pa kaniadto sa General Conference si Elder Ben Maxon. Ang iyang punto kanang ingon niya nga let God be God. Usahay man gud kita nga tawo ang atong pagdawat kang Ginoong Hesus kutob ra nga ato siyang manluluwas. Kay ato man siyang gidawat mo nang gibautismuhan ta. Nya pagabot sa mga problema nalimuta nga ang Ginoo dili lang kay siya manluluwas nato kundi siya ang Ginoo sa atong kinabuhi. So sa diha nga ato na siyang gidawat nga manluluwas, ipadayon nga siya mo'y Ginoo sa imong kinabuhi kay kung siya ang Ginoo sa imong kinabuhi, ang tanang butang himuon niya tungod sa atong pagpakigrelasyon kaniya. So balik ta sa atong tibuk-an sa atong diksyon, stewardship, the motives of our heart ni ata karon sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus og naapoy mga butang nga ihaylo sa kalibutan, sa kaaway, og mao nay mo divert nato. So baliko nato, dili lang igo nga siya atong gidawat nga giluwas ta niya. Ato siyang dawaton nga Ginoo unya unsa may mangitabo sa kalibutan, unsa man ang mga problema, siya nahibaloan ang tanan, dili gid kanya pasagdan. Muna ingon siya, I will never leave thee nor forsake thee, says the Lord of the Almighty sa libro sa Hebrehanon. So, Ma'am Pinky, aron nga atong makigsuonan, kita mismo dugangan ginato ang pagtuki sa pulong sa Ginoo. Once nga atong nasabtan, atong gikinabuhian, the more
ang atong relasyon sa Ginoo mo ma-develop unya bisag unsay haylo sa kaaway sa kalibutan dili na gid mabalda ang ato ang relasyon tumong kanunay ngadto kang Okay, thank you, Pastor. So, in other words, makita nato Ma'am Pinky, no, nga kung gusto nato nga ato ang pagsalig sa Ginoo ma-develop, mulambo ang ato ang relasyon ngadto kaniya, kikinahanglan ato gyud i-develop ang total commitment ug trust sa ato ang Ginoo. Na-mention kaganiha sa break time nato, no, si Abraham ug si Isaac. Si Isaac. Nga sa diha nga gitawag si Abraham gikan sa iyahang dapit. Wa gyud siya nagduha-duha, lakaw. Gibiyaan niyang tanan. Wag po siya siya idea. kibaluga kasi Wa sa pa siya padulong. idea asa siya padulong. Okay. Pero tungod kay aduna siya hugot nga relasyon sa Dios, doon na siya dakong pagsalig sa Ginoo. Wag yun siya nagduha-duha, di ko pasagdan ani sa Ginoo kay iya man ko gitawag. Sa diha nga si Isaac pod ilahang hangyo nga ihalad, wa po nagduha-duha ang iyahang amahan. Nga ihalad. Di man na lalim ihalad nimo the only nya pangayoon sa Ginoo. Tingali mo ko nga sa mga Ginoo oy. Grabe na kung hinangyo nimo ani. Unya Pagkay gihatag. dugay nimo gihatag karon nga imo nang gihatag karon nga dako na malipay na kung kauban niya Bawi- imong pangayoon. Di, Kung- makahinuklog di kita Oh, ang kasinatian kung sa dili kinabuhi. maayo ang iyahang relasyon sa Ginoo, mahimo gito siya nga dili ko Balibad gid siya. balibad yun siya. Pero tungod kay makita nato nga ang iyahang pagkamaayo sa Ginoo, maayo lang relasyon, wag yun siya nagduha-duha. Sa ato Hatag yun niya. Sa ato pa pastore, Ma'am Ping, ang ato di ay mo lambo atong pagsalig o pagtuo sa Ginoo kung maayo tag relasyon niya. Oho. Kaya ba to sa ato sa pulianan, mga kabataan, kung maayong relasyon ang mga kabataan nato, nakaila sila nato, dili gina sila magtago-tago og buhat og dili maayo. Correct, Ang correct. banag asawa mo magyapon na. So og insakto tag relasyon sa Ginoo nga ingon nga siya atong Ginoo magbubuhat, manluluwas, Dios atong kinabuhi, iyatang giluwas ato pa unsay iyahang pangayoon nato mo na balik ta sa punto nga stewardship ingon dito ang tanan nato kung pangayoon sa Ginoo di kita to ihikaw muto si Abraham ug si Isaac kay ilang prinsipyo ingon si Abraham mawala iyang anak God will provide another Another Isaac. son. Si Isaac pod, mawala akong kinabuhi, God can provide another life sa ako ang kaugalingon. So, moto kainsakto sila relasyon sa Ginoo, wa gid nila dumilii unsay gipangayo sa Ginoo. Og mo ni handom sa Ginoo, pastore. Maunta to og insakto pagrelasyon ang taong dato batan-on ngadto niya, di gid siya mobalibad. Nganong mabalaka man siya nga ang Ginoo may tag-iya sa mga butang. Bitaw. Mawala to kay ang gihatag, the more ang Ginoo Hatag hatag sa panalangin nga iyang ikinahanglan. Moingon gid unta siya pastor nga ay mao di gidu ako nakulang nga akong ipangburutok panghatag tong akong mga nabilin ditong bulawan Bitaw, mga kwarta sa kung iyatong bangko. nasabtan to, mao gyud to iyahang buhaton. Eh kay naguol naman noon siya. Pero kung Wala atong kasi. tanawon kana nga punto no, bot ba pasabot ang Ginoo nga dili siya gusto nga malipay ta, ano pangayoon man gyud atong mga butang. Dili pastor, pag-abir man lang gud na sa ato agod kay mamalandog bitaw Pagsukod ko, mamalandog bitaw ko sa kaagi ni Abraham O o ni ni Isaac. Isaac. Di ba makaingon ta nga gisaaran sa Ginoo promise ha nga maong tidugdam sa kaliwatan niya. At the end of the line iyang Yang bawion. hala di yang ipapatay pag yun niya iyang kaugaling anak. Yeah. Pero ang komentaryo ni Ellen G. White ingon siya nga never a hairline of doubt was grabe na. registered in the mind of Abraham. Nakaingon ko nga he was really a man of faith. Father of faith. Father of faith Yeah, yun. father of faith. Kay gano, kita karon pagkabautismo, agoy ang akong sabado. Unsaon na lang nako ni nga di man magsilbig di ko mo trabaho kay Bitaw. wa gani ko madato sa 7 ka adlaw ibana na nog usa ka adlaw unom na lang akong madawat muhatag pag kog ikapulo muhatag pag kog halad unsaon na lang nako ani pag survive nga daghan ra pag kog paeskwelahon. So ingon ana bitaw ta. So nabalaka ko nga kung di tagaan sa Ginoo og gasa kay kining pagtuo gasa man gyapon ni Bisan na Pangayoon. pagsalig. Pangayoon gyapon. Pangayoon gyapon na. Pangayoon gyapon iampo siya. gid na nato Oh, muna, pastor kung iampo. may mo ipuasahan pa rin kay ngano kung dili nato ni tinindudon ang atong pagpangayo ani ang atong pagampo murarag piyang-piyang
Taphaw ra. Oo, taphaw dili mo abot dili Moto dunggon. ya, mo lagi to giingon sa Ginoo sa taong dato, usa ka butang na kulang nimo. O kanang gisulti ni Ma'am Pinky, mga pinalangga nga magingsuunan, ug maunay na kulang nato, mauna ang atoa karon dalon sa tiilan sa Ginoo. Amen. Muna atong Amen. luhuran. Amen. Nga unta kaning mga butanga dili na mahimong babag sa atong relasyon sa Ginoo. Kay balik ta sa ani atong leksyon og insakto lang itag relasyon sa atong Ginoo gidawat ato siya. Yes. Wa gid tay angay kabalakan. Amen. Mura gyud Oo, kanang kuan oo. akong gihunahuna karon ba kaning atong earthly family. Yeah. Kanang atong mga pamilya. Tanawan natong mga kabataan. Doon na sila'y pagkinahanglan. Di magi sila magduha-duha mo dool sa amahan o ginahan. Ngay nagunahuna sila nga ang amahan o ginahan mahatag man gyud nila ang ilahang pagkinahanglan. Pagkinahanglan. Wa gyud sila magproblema nga unsa kay kaunon nako ugma no? Unsa kay akong isul ugma? Wala gyud kay moingon sila nga, pa, ma, gutom na ko. Ang ginikanan mo provide man gyud. Ingana po datong relasyon ngadto sa Ginoo. Nakoy kasinatian sa una pastor nga, Ma'am Pinky. Nay usa ka miyembro sa akong iglesia sa akong distrito kaniadto. Ang ilahang dapit ang market day Sabado ra gyud. Ang ilahang negosyo baligya og bugas. So ako silang gi-challenge. Kay ako silang gitambagan nga ayaw na gyud mog baligya og Sabado. Ingon ako, i-challenge daw ninyo ang Ginoo be. Sulayan ninyo Sulay. sa lang kabulan. Manarado mo og Sabado, kutob ra mo sa Biyernes before mag-sunset. Dayon pagka Domingo mo abri mo. Tan-awon ninyo kung dili ba kamo panalanginan sa Ginoo. Kay kung dili mo panalanginan sa Ginoo, ingon ako sa ilaha, mga minahal nga kaigsunan. Sa sulod sa isa ka bulan, hala sige, baligya mo adlaw Sabado. So ilahang gisulayan pagkahuman og duha ka Sabado. Ako silang gipangutana. Igsoon, kumusta man? Na pastor, di gyud na mo ni masaysay, di gyud na mo ni ma-explain. Siya nga naman. Ang kaniadto nga halin na mo gikan sa Domingo hangtod Sabado, mas dako pa manoon karon nga niundang mi og Sabado og baligya. Amen. Praise the So Lord. ingon ako nga, nya tanawa karon ninyo. Di nakasimba pa mo, wa pa mo'y kabalaka nga nakasala mo sa Ginoo, gipanalanginan pa mo sa Ginoo. Mo na mga kaigsunan, kung ato lang ilhon ang Dios nga maoy nagbuhat, si Kristo nga magbubuhat. Ingon pa niya dinhi, God created material world and the want of the people in this world for our as a fruit and benefit sa atoang pagkinabuhi. So kung atong tanawon kining mga butang nga gibuhat di ay sa Dios mga kaigsunan, iya kining gibuhat alang sa atong kalipay o sa atong benepisyo. Beneficious tao. Gibuhat niya ni alang nato. He knows the value of material things. Ingon pa niya dinhi. And He knows that He gave them to us for our benefit and ever for our enjoyment. Dili lang di ay benefit. Apil na ang atong enjoyment. Sa ito pag gusto sa Dios nga ngiyahang mga katawhan magkinabuhi nga malipayon mga kaigsuunan. Okay, Pastor Ray, at nindot ka ito imong experience imong gisaysay. Og dili lang katong imong experience, ang nagtuo ko atong makigsuunan, daghan pud mo mga kasinatian. Giunsa gyud mo paglipay, pagpanalangin sa Ginoo sa panahon nga inyo gyud gidawat ang iyang hagit. Usahay manggod, ang Ginoo dugay na kay gahatag atong challenge. Sulayi ninyo ako karon. Mao. Pero di man ta mo dawat. Pero usahay ang hagit silingan. Malimot din ta nga kita mga opisyalis sa iglesia. Malimot ta usahay nga kita giila sa atong mga silingan. Usahay na ay makadungog ta nga na ay mga istorya. Mutingkag din atong dalunggan ato ang ana mo ma-challenge din ta. Pero nining ato nga leksyon balik ta. Ang Ginoo maayo gid kaay siya kay papilion lagi buta niya. Di gid ko niya butaw nga murag tag robot nga pinduto niya nga didto gid ka. So iya gid tang pasabot dinhi nga kung nakailatan niya, gidawat nato siya, sundo nato siya kay kanang mga butang nga atong gikinahanglan musugot ag sa dili pakapin ra gid na sa Ginoo. Ang Amen. prinsipyo ra gyud, God must be the first, God will provide, Amen. and God must be the first and the last sa atong kinabuhi. Amen. Kung ato siyang giila nga magbubuhat, Ginoo, manluluwas, siya ang maga-supply sa itong ikinahanglan, ayaw kalimot, ang ikatulo, He must be the first in everything. Kung Amen. ato nang himuon, I'm very, very sure, Pastor Ray, Ma'am Pinky, dili gid ta makasinati og kalisod
sama sa atong nasinatian sa mga tawo nga wala gyud magahimos insaktong pagpagrelasyon ngadto sa kang Ginoong Hesus. Bitaw si Dugangan pa na ako na. Sige, sige ma'am. Bisag dili ako mahatag ang teksto. Pero maparaphrase na ako ang iyang unod. Nga si Ginoong Hesus nagaingon, siya nga dili kawad-an sa iyang ginikanan, amahan, inahan, igsuon o other things tungod kanako, siya hinuon kawad-an niini. Kay usahay bang ko kasagaran sa atong kinabuhi karon, mayon nga di pa ko ka-decide pagbabautismo kay ang akong amahan dili mosugot, akong inahan di pod mosugot, akong mga igsuon, ang akong circle friends, akong mga kwan maulo Wala pa ko, na. di pa Di ko na ready. mabiyaan. O kining tanan matud pa ni Ginoong Hesus mahanaw hinuon. Apan kung imo silang gisacrifice because of Jesus, ikaw makabaton hinuon niini. So para ra pa pug kada bitang atong hunahuna nga di ko moadto og suguon ko sa Ginoo sa lain nga lugar kay pertito daghang rebuilde matay ko dito. Abi ninyo Tawhanon man na, ma'am. Oo. Tawhanon nga pagbati. Na murag na kaingon ko nga ngano ang iyang kabalaka man nga sigurado na manggani noon nga may nang missing in action nga mamatay ka mamatay man lang galing nga nakasubuhat Mamatay sa sa Ginoo buhat, kaysa mamatay ka nga naglingkod ka nagkaon no nga way Ginoo. So nakita nako per experience nga all is really for the glory of God kay naamanggoy magbubuhat no akidi mas maay manggod na mga igsoon nga naatay concrete nga example magtiayon district pastor ang iyang asawa muugi musulsog ayo pagdawatan ng buhat diya sa kuan kay dagkang kay mga rebuilde mga matay ta diya. So na-influence pud in town ang bana. Okay. Ako nakuan mi manasuguol gud mi pastor kay wala magdugay mga igsoon. Ang kining maong asawa ha. Tuan na in town sa nag-una-una na. Mao. So mo nang dili maayo nga ang atong hunahuna focus sa atong kaugalingon. It's better to lose our lives because at the end we can gain it back. Oh. mo ba saad sa Ginoo? Mo man to iyang gipong ingon gimong giparaphrase bitaw mamping nga kung dili nimo palabihon nimo ang mga butang bisan gani imuhang ginikanan o ikaw anak o ang ginikanan o anak ingon na Ginoo dili katakos nako. Ato pa unahon gyud ato siya. Ang tanan aron mahimo na siya nga musunod ra na siya once nga ato gyung giila ug atong gidawat tinuray sa Ginoong Hesus. Amen. Mahimo lang nato na nga Ako akong amen ana pastor bitaw. because it is proven in my own life. Yeah. Bitaw, kung atong tanawon no mga kaigsuunan, nga mahimo lang nato na siya nga unahon nato ang Ginoo kung ato gyud masabtan kung kinsa ang Dios. Amen. Amen. Inumduman nato ang Dios mo'y naglalang. Maglalang. Si Kristo mo'y maglalang. Yes. Dili lamang siya ang naglalang sa tanan, siya pag yung manluluwas nato. Manluluwas, Redeemer. Siya pag yun ang ato ang Dios. Diyos, Ginoo. Nga angay natong simbahon. Siya pag yun ang ato ang maghatag sa ato ang mga tanan nga mga pagkinahanglan. Mao gani nga si David nakaingon. Kaniadto bata pa ko. Ug karon natigulang na lang ko. Wa gyud ko kakitag anak sa Dios nga makililimos. So makita nato mga kaigsuonan tungod kay ang Dios nga atong gialagaran, ang Kristo nga atong gidawat sa atong kinabuhi, siya'y naghibuhat sa tanan, siya'y tag-iya sa tanan, dili kanya minahal nga kaigsuon, pasagdan, kundili ikaw iyahang tagaan si muhang pagkinahanglan matagadlaw. Naay buta nga matawag na tong igsuon diha sa Davao nga kay kana laging tekstuha nga walay anak sa Ginoo nga matinumanon nga magpakilimos. So kini siya nahimo na niyang panginabuhi ang gatawag tag abo appear siya nga makalilimos. So unsa man ni nga experience ha? Amo siyang gipangutana. Ginpagpangutana ni pastor. Unsa man gyud ang tinuod ani nga kuan nga nara bay giingon sa Biblia nga dili magpakilimos ang anak sa Ginoo. Insang amin nimo pastor, ang akong mga anak profesional. Pero may dako kong gugma sa pagbuhat sa Ginoo. Wa man di ko kay mo anak kay buta ko. So kining ako samtang ko niya din sa publiko daghan kog mga tratados. So akong ipang apod-apod di unya kay di man kalikaya maluoy man sila sa kuha
nga maghatag pod sila og kanang hinabang kwarta, di ako na lang pod nang gamiton para akong i-offering sa simbahan. Oo. Kada exception na, pastor. Pero Kana wala siya man to iyahan ang gihimo nga iyahang ministry. Ministry. Kay wala mo to siya magpakilimos. Oh. Nagministeryo siya, nakita sa mga tao nga tabangunon siya tungod sa iyang kahimtang. Itabangan siya. Itabangan siya, Oh. ug ang gitabang sumala sa imong giingon, iya gihapon gidonate alang Ibalik. sa buhat Kaya sa ito sa Ginoo. Di wala gi siya pasagdi sa Ginoo. Sa tinuod insakto ginang gyud giingon. ang teksto. So kay ang Ginoo sa mga sa leksyon dili ta malimot kung malimot ta sa pag-ila niya abughuan ra ba siya. Bitaw. Majilos ang Ginoo nga naa siya nga nagabuhat nimo, naa siya nga nagahatag sa ato ang gikinahanglan, mangita patag lain nga Ginoo nga dili na hinunto maoy tinuod nga maghatag sa tanan nato nga pagpanginahanglan. Amen. So sa dili pa nato ni malimtan no mga kaigsuonan, ato pog ilhon nga dili lamang ang Dios si Kristo magbubuhat, manluluwas, ato pog yung ilhon nga siya mo'y tag-iya Sa tanan. sa tanan. That's true. Kay kung atong tanong, apil ganining ato ang lawas. Iyan is Ginoo. Gibuhat ta sa Dios aron musimba ngadto kaniya. Di gyud ko kalimot ani dili tungod kay health department ang ako ang departamento. Ingon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Muinom ta, mukaon ta, ayon na lang naghinuna-hunaa. Whatever we do, bisan unsay atong buhaton. Buhaton nato sa paghimaya Himaya. sa Ginoo. Okay, pastor, ako dugangan na. May mga kaigsuonan nga, iya bagudas Ginoo nga ako may nagkalot aning bulawan. No. Ako may naghago ani, ako na hapit ako mabardaw ni. O sa ingon ang ato bang hunahuna ba limitado gyud kaayo, supukado, limitado. Unsa pa diha? Kung ato laging kadang giingon nimo nga mismo gani ang hangin mga kaigsuonan, iya ni sa Ginoo ug way hangin. Na, di kita mabuhi. patay kita bato tag ospital nilibo ang usa ka tangking hangin. So kanilang bahin na makaingon ta nga God is really worth worshiping and worthy siya nga atong simbahon kay siya pasalamatan. gid tanan nga tinubdan sa mga butang hasta atong kinabuhi. Kanang mga butang nga mamping, Pastor Ray, mahimo lang ginato kung kita insaktog relasyon sa tong Ginoo. Amen. So balik ta sa basic stewardship, sa ato ang pagtuon, ang gitawag purpose of stewardship, atong panahon, time, ato nga lawas, timpon, ato nga kanini ang treasure, o ang ato nga kanini ang talent. Kanang tanan kung ato nang giila nga gipiyal sa Ginoo nato, hingpit gyud ang ato ang pagsunod o pag-alagad niya og kitang tanan, dili gyud ta makaingon kay gitagaan mat niyag freedom of choice. Ginoo ba o bahandi o mamon, ang tanan nato nagpili sa Ginoo o ang atong gikinahanglan sa giingon ni Pastor Ray ganina nga ang Ginoo mo'y tag-iyas tanang butang, apil na ang ato ang kinabuhi, dili gina niya ihikaw nato. Amen. Bitaw, kung atong tanawon, Mampingki o Pastor Jimenez, no, kining mga material nga butang nga gibuhat sa Dios. Kining mga butang nga ug kang atong pagkatinugyanan, isa ni ka relationship. Amen. Relasyon ni mga kaigsunan. Kay kung dili nato ilhon ang tama nga perspective sa Ginoo nga siya'y magbubuhat, ug dili pud nato ilhon ang tama nato nga perspective nga tinugyanan, dili nato ma-establish ang relasyon diha sa atong Ginoo. Kay ang mahitabo usahay kita na may mahimong tag-iyas tanan. Wala naman ang Ginoo. So mabungkag ang maong relationship. Ingon pa niya dinhi, He created us and gave us possession. Amen. In this world to manage for Him until He returns. Amen. So hinumduman nato mga kaigsuunan nga kining atong leksyon duha ka butang ang anaa sa atong atubangan. Ingon pa ni Kristo, akong ibutang kinabuhi ug kamatayon. Paglia ang kinabuhi. Amen. Mura ni siya na atong atubangan na atong leksyon ang Dios ug ang mga material nga mga butang. Pilia ang Ginoo. Igsuon, pilion nato ang nagbuhat sa tanan. Pilion nato ang naghatag sa atong pagkinahanglan matag adlaw. Dili ang iyahang gibuhat. Salamat mga kaigsuunan, mga minahal mga kaigsuunan sa inyuhang pagsubaybay sa ato ang leksyon. Nang hinaot kami nga sa atong pagtuon, nalamdagan ang inyong hunahuna
o kamo magadesisyon sa pagpili sa magbubuhat dili ang iyahang Praise the binuhat. Lord. Praise the Sa Lord. pagpili kang Kristo nga atong manluluwas, atong Dios ug tinuod nga tag-iya sa tanan. Amen. Sa dili pa kita magatapos, paminawan nato ang mensahe sa matahom nga alawiton. Ginoong Diyos, pipila ka mga gutlo among gigugol ang pagtuon sa mga balaanon nimo nga mga pulong pinagi sa amo nga leksyon. Salamat Ginoo nga imo kaming gitultulan. Sa amo nga tubangan anaan duha ka butang. Ikaw ug ang mga butang sa kalibutan. Kinabuhi ug kamatayon. Apan wala nimo kami talikdi. Gigiyahan nimo kami Ginoo. Kung ikaw amo lang ilhon nga magbubuhat tag-iya ginuos among kinabuhi og ang among pagpakirelasyon kanimo Ginoong Dios walay mahimong babag kanang tanan nimong mga saad mga butang ni kalibutan nga among gikinahanglan dili gid nimo ihikaw kanamo. Panalangini ang tanan nimong makanakan nga nagasubaybay niini nga pagpamalandong ug pagtuon. Giyahi sila ang matag-usa pinagis imong balaan nga espiritu nga dili ni mahimong kawang ang pagtulunan nga amo karong nakatunan mahimo kani Ginoong Dios makahatag pa kanamog dugang kasuod ug kasibot sa amo ang pagkinabuhi ug pag-alagad kanimong malipayon ug matinumanon. Dawata kaming tanan hingpit pinasaylos ang mga sala kay amo kani gitugyan sa ngalan ug sa gahom ni Hesus nga amo manluluwas. Amen. Christ the Savior spares us. Holy Spirit, cheer us with thy love. Christ the Savior spares us. Holy Spirit, If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.
from a land of contrasts. My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.